Wala sad. Minsan naman ni. Terus dibrasan pa. Wah, ya pulanan. Buling lang yung sinilas. Nah, kanang magkain. Kanang nila sa bakang. Bate. Laban ka yung oras sa kaninda. Tayo lang ko eh. Sige na lang ko tayo. Bawar kaya po. Ato ko doon nung parehas ng plate eh. Eh. Buwan na saan. Sorry na eh, Fernand. Sorry ka na eh. Puha tao eh. Asa na may butang na? Asa na may butang nga rin? Pinabutang ko sa tungas kalsada. Compression mas mga serpente. Ako mo ko nga nag-vlog-vlog ka. Apil ko. Basta ako rin magdagdag ang view sa inyo. Kaya lang. Na-celebrity ay. Isa na nga celebrity. Celebrity sa Rims eh. Celebrity ng mga serpente. Dakpo nun. Oh. Tapos na misa. So ko lang, may tao ko circle. Oo. Ano bang pagkaya sa gabi? Ha? Ato mapila ba? Kanan ba? Pila to? Pila sa kay. Ito rin mga grad. Yo, may buntag yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan no. Luka pa na kog naong eh. So, dugay ka na uli gabi no. Ikan may sa panglimpyo dito sa basketball court no nya. Karon nalimpyo sila pero di ko katabang kaya nako diri karon sa Siburus Belt Memorial Colleges no kay gipare ko ni master nga na siya designan o na siya buhaton diri. So, nagbuhat man siya sa grado. Ito. So, ino siya kanila sa daw ng trabaho ni palimpyuhan ni diri, pahipon siya sa kuha ang mga tela. So, karon din no, naabot na ang katong parcel no sa katong gihatag sa kuha nga sapatos ni Roche no sa JK Kicks and Apparels nga sapatos no. So, pero di pa to ko makuha kay si Nonoy J. Ilantan siya nya. Siya man nakapangani dito sa parcel. So siya maka-claim to. So ako di ko ka-claim. So, pero ningon siya nga kuan mori siya karong hapon no. So ato pabuton si Nonoy din ang katong sapatos ato siya i-review. Ang katong product nila ni Kuya no, katong ihatag sa kuha. Nya sa pagkakaron ako sa ning buhaton ng gisugo sa kwadra ni Master no nya. Ug sa tumabuhat karon, uban-uban ta ninyo nya. Ipatching mo mga katambay no nya para chuy. So ako sa ning trabaho diri. Managputos mga ga. So ato na siyang ipasakado sa taas eh. Sir. Naigrado akong anak, sir. Dul. Sponsor ka dul, Yes. Liga ba? Sponsor ka ba? Ayo. Exam guys kay Pero man open naman. Anong pasbudso pa makadala? Wala ban, 24 opening no. Parang lagay niya. Manit ka rin uniform. Wala di man sa uniform ako pa sponsor. Di uniform ako sa sponsor. Nagala ang July 24 opening sa Barangay Dakit. Ipamulungan sa itong Iski Federation, Iski Councilor, Iski Chairman, mga itong Barangay Dakit, opisyali sa Dakit, Imbit ka ng ligahan sa Barangay Dakit, mga basketball. Ngayon ko, maway magbato diha mga nito. Diba? Ha? Sponsor ka ba? Hindi kasagaran, kasunod na nito sa kilit-kilit. Sponsor ka ba? Dili uniform, sapatos. Karo na tara. Sukod ra ko to. Pero, pud gamay dire. Ah. Basket po dito nimo. Usa mo to nga sapatos Kobe? Nike. Isang taong ko bulol ubig taong Lah. bakti. Usa mo to ko makuha? Antay ka? Mati ka? Hong sa wala bantay bisag vlog na ko. Kuan, shout out si Kuan, Binsoy Makasil, imong estudyante. Enjoy makasih kita sa Houston Masbate Roosevelt High School. Dong, buutan ka. Mas maayo pang buutan ka juga may. Layo pa ning lugar ay. Malamig hakot sa mga tila mga gano'n niya. Master na pa rin si Master eh. Ang tanong si Master.
magbuhat sa grado ug balik. Relax ta diri gawas, tambay-tambay sa ta. Oo. Maon. Lubat na dahil ko mga aga. May gani kay nakuha ang tag-charger. So makicharge sa dali kasi Ruby. Buntag. Charge ako, be? Charge ako? Sige naman ni Kuwan. Kagibot ko ta. Ano klaro kayo? So, libre si Idol Juban mga higala. Larang. Tara. Larang oh. May kaon mga aga. So, ora, busog na, solve na. Idol Juban no. Tol. Salamat delivery pa niyo tol. Salamat po kayo, sir. May ganing kuan. Natay racket kay malibre ta birmi. So, busog na ko guys, katugo na ko. Kay ang katuloy trabaho na gingon ni Sir no, siya rin mo trabaho ato niya. Gipangarira dai ko niya sa Rimsi kay para ipuso na kanay mga letter cutting ni. Kay may kailangan ko no ni puhon sunod na booking magamit na mo ni. Kanya si G day, ni chat na si G niya. Padung na siya rin no. So makuha na to sapatos rong taud-taud. So ako sa hipuso ni, ikaw man og hipos dire. Kana tong hipuso na. Ano ni hipuso kay para ikaw man ako dire pwede na tampat si. So, muna ko gakot mga katambay no. Dara. Muna tanan. Sabi, buya. So, muna ko gakot nya. Eh manam ko gakot. Atong doon si master nang hito dito nga batsi na ta. So, ato pa button si Noisy na lang, si Nunoy na lang. Maabot to siya. Ato to makuha atong sapatos. Abi no kay si Aaron. Kay bantay to si Ar. Kay namin hugas tiil dito si Ar, hugo kay tiil gikan sa lapok ba. Isa ka to no? Ito so. Abi kay nagbantay ko nga. Pinahala ko nga. Kay Fernando, pasensya kayo dito ikaw nagbantay dai. Ay no, all day ka nagalimpyo. Ano ka na yun? Mana ako dito? Sibat ako? Saan dia? Saan kalaki ha? Yung unang panampilingan yun. Ibat mo ko eh. Nato na ko sir? Ha? Bye. Pliti. Ako ngaba ko. Tara kayo? Ha? Tara ko dong. Yan Tara ko kayo. Nagpaabot na sa Jay sa gawas. Asa ka de? Nami ko doon. Kabilo siya mong pang-apply ha. Kung dalig suod kayo, mag-inom ta. Sige do. Tara ka dong. Tara ka na eh. Tama tayo ha. Lantan ba ka? Lantan. Ha? Ayaw. Magkuhan. Tambay. Saka na yung pool. Nakakli mo eh. Lantan ka niya. Basa-basa ka eh. Ikaw rabi tao? Tug na eh. Akong gigaligo eh para maayo. Ayaw bitaw. Tawag formal mo eh. Mura ko tirpro sa cellphone eh. So pag wala kayo, mabasa ni natay. Salamat ka dala. Tara. So natadiri ron sa Bugo City Amphitheater mga katambay no kay. Ari ta diri mag-unboxing ani. Kay bawi mo sung balay. Dako kay mong balay. So di ta ka pabura to kanang kuan. So tawag na ni. Bagnos. Og spike check. So amo na amblihan niya ikaw man atong isuway dire og kuan. Spike check og kanang
Basta atong testingan ang sapatos o kung sa'yo ko na ni. Yaya day. Ay, MC sagot-sagot ka kay. Public naman eh. Oh, later lang at public places. Yung pinagbuka man. Right, ini guys, ini katib guys. Bukan na gamay ko. Yung mga mububoy. May kimubo yun. Yep. Tadaan! Kumati na nila eh. Tara guys, oh. Balipod. Tara. Oh, nay, pagkapintiin. Nay, wala gini. Gusto na eh. Pero che, kung ano ganang kuha niya. Kanang extra nga listo no kanang medyas. Kasi love guys. Sorry dere, nay medyas. Imong tail ari dapat ay. Ari imong medyas. Ano siya? Okay. Takang ba? Kasi balik. Jangan lagi duduk. Itu ini. Sakit menghawak, Nay. Bingung, guys. Mana? Abog lagi, basta abog. Basta gamay ko na dito. Ang ko lang, gamay lang. Diyan, ikan may sugar. No. Ito. Yog na ako eh. Ah. Ako na. Ano siya? Unsaon? Nakabati na kayo. Ano? So, malamig kuan guys, review guys. Bisag wala exam, nag-review mi. Oh, muli na mi pa dong. Asa na ilabang yung basura na eh? Ha? Punta, kuya. Ang basurahan doon? Aturay? 4, 3, 2, 1, go! Long hairs ba? Wah, kayak gano'n. Best in arts ni madugay. Ganoy. Wah, kayak ganoy! Highlights. Duh, highlight so. Nice one! Next one. Nice pass, Ganoy. Ganoy TV. Nice pass. Ganoy. Nay. Okay. Oh. Highlights kanila to yung highlights ni. Oh. So, mo sa tanang karang adlaw mga katambay no.
So thank you kayo GK Kicks and Apparels no sa sapatos. So karon ng sapatos mga ga wala siya ilangkat no. Ano siya? Nya. Ayos siya gamiton, comfortable niya, gaan. Ya mumay ka mo duwa no. So kung ganahan mo makapalit og mga sapatos nga pambasket, so visit ninyo GK Kicks and Apparels. Dayon mao siya tanan karong adlaw, hinaut ko nga nalingaw mo. Hangtod sa sunod higayon. Ganoy TV, Anoy out. See you.